Ayong adlaw, welcome. Ayan. May buntag nimo sir. Buntag sir. Unsa man imong gipamate? Ito, di ko kupunggo. Sakit imong tuhod. Dili sakit. Ngulngol ay imong tuhod. Unsa pa? Kanan duha? Oh, kanigo. Ngulngol. Maul ako. Baga. Pamaol? Umulan ba? Yun na ako natulog gabi. Tayo. Gikan sa kumbati ka ng trabaho. Oo. Unsa pa gyud? Ano to? Ako to. Ano ang Plaza gusto bro? na to. Ano ka? Nagkana tayong Hindi, nagbakti mo, bakit? Ha? Wagin maayo mo. Wagin maayo. kaya natin mo karon. Basin karon maayo ni karon. Ayun na ni. Sakit ang tuhod, ngulngol ang tuhod. Katulog kagabi eh. Kung ano? Sakit. Ano ba? Kadugay. Hawak likod anak. Paano ko daw tayo na? Likod hawak. Dagan to kay basura. Magulan daw. Patulong daw ang tubig na ano ba? Gabuan naman gud ang ni bijig basura. Dagan daw basura nga no. Pagsiminto ng galian no, sumpay raman no. Ang mga takwa man lagi kong gagalaw gusto eh. Kanal. Pila ka edad mo? 68. Sabi na ko 58. Tugo ang ulan. Tubig mapaana to. Wala nila hindi pamati. Wala si tubugay na kayo. Ang tingil. Dugay na pod. Murang yung bigat doon. Dalang pinaka problema jud nimo kaning tuhod nimo. Ngulngol. Dili sakit. Paminaw nimo asa man na sa ibabaw, sa ilalom, unsa ang sakit? Paminaw nimo asa man dapit ang ngulngol. Nasa ilalom. Ilalong kay sige ang pisit Kung diri dapit sa ibabaw wala. Tingga nga eh, inom ko kape. Wala kayo. Mapaminaw mo nasa ilalom. Panito ko ba, di ko magulot. Sige. Asa imong balay gani? Imong address asa? sa Cabrillos. Cabrillos Street. Yan. So, shout out sa taga Cabrillos na si Tatay diri atong tabangan, no? Ayang tuhod daw. Yung paminaw nasa bukog, no? Shout out sa taga Cabrillos Street, Digo City. Hello sa inyo shout out po sa ang mga subscribers. No, thank you guys inyo. Salamat sa inyong pagsuporta sa ang YouTube channel. Of course, sa mga viewers, thank you. Thank you po, no? Of course, special media. Thank you for watching my YouTube channel. Thank you for watching, especially ang Thailand, Indonesia, Malaysia, Saudi Arabia, Australia. Ayan. Of course, ang Taiwan dahil nagpa-shout out ang Taiwan. Ayan. Thank you so much, no? Yes, mga karon pa lang naka-upload sa akong YouTube. Pwede mo subscribe, like, and share, no? Para updated mo sa kung ginahilot niya. Comment lang, pwede mo comment kung ano na mo pangutan na kabahin sa itong ginapamatay sa itong kalawasan. No, niya. Ang ganda mo mag-friend sa kuwan ako yung Facebook, Eric Hilot ang Binisaya. Ayan. So, mag-hilot na to guys, ha? Watch out, ha? Sige, pangalay mo bang? Watch and learn. Watch and learn. Yeah. Dami. Mamay mo to, sir, pe. Maana ba yung shirt, eh? Tanggalin mo shirt, ay, yung medyas, Ako tanggalin mo. man balik-balik na yan, saan daw ini. Hindi na kaisahon. Ay, tatay na siya. Balik ka doon ha. Wait na mabalik ko dito doon ha. At least, pinto mo pa. Alang, di kulop. Agay ginas tatay ron. Kana. Kana, okay na kana. Kami na ni mo, okay ra? Ito mo. Oh, namday ko diha. Dulit ka. Viewers ko sa video nga.
Orte madugula ni napapidyo. Nay! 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 Ah, Nanawa ko ba? Kanang gawin. dapat magdakay trapo diha dong. Nakasipat ni nga bata na kulay buyag. Na yung papa, sipaton po na yung papa. Umidjante ba? Ayun, kay dili serious. Kuha mo na yung papa, dancer. Oo na. Ay, di mo sayaw kay dancer. Dancer na yung papa sa amin. Alas 2 na tong kapatagan, mang. Eh, maipik to sila. Kuhaan ka na. Ikaw na lang ata sa mga panganya. Pagkahuman mo, ako na lang ko. Wala kayo pamiliki? Wala. Mato ka sa mga anak ko. Wala lang ko magbutang. Nagbarbil naman eh. Dapat ay isa dito ko ato, na isa dito ko. Apa isa sa lalong? Nako ako sa. Para duhay mo sa ako. Duha na. Wala na sa iya ako. Sige, tinod pangalan kita eh. Alberto. Alberto. Alberto? At ali, oy! Dapat si mama ni mo ano pa alsahon. Unsa man ni dinosaur, oy! Baba, para! Mabudot ka. Si Bendis to. Ato na po itong Osmantan si Bendis. Ah, Israel na daan. Kasi para di mo sigang mata. silahan dito. Lalo kung gusto sa kuwag, look. Sao nakakuan mo? Ang una-una paghubo ni mo sa medyas. Pero kailan mo gusto na ako? Okay. Ika na tanaw man siya. Ma! Sama ni mo. Wala ko dahil ni mo sa ulti. Ay, Nagsultihan ni mo kay maingong mag nanapod na si mama ba? Mo anak mo kuday mo kay ginuko. Ako muna naging ako sa ginawag. Pangitag ay, diskarte. pag ng anak na lang kit me. Ako may pressure kaya tanawar ko na kung matao. Wala tarong tulong. Sabi, wag ko tarong tulong gabi. Kaya ngungut akong likod. Pero kung unahon, sila siya akong unahon. Ay, sa tao itlog o manok tayo, ha? Unsa man ni dinosaur, oy, mo gitan. Tatay. Nay, saka ni. Ito may? Angal-angal lang kung sakit. Dili kayo magutong-utong. Nay, tanawa. Ha? Nay, tanawa ba? Ay, ara kaya, ha? Dili ko din mag-vlog. Muangay ka para ma-reduce ang iyang pagkuan doon. Kanang o sa baga pa o sa panurot na ko o sa bakal pa natayan na. Okay. Dula na nun siya. May plano ni. Kita sa dinosaur. Ah, sila ka karton dulaan niya. Hmm. Nanggikan sa mga online. Para mga mahal kayo mga Tira? Ah, bangga! Ang giato ang gumawas. Ang gitloko ka ng lain ko kung pamati ko sudod na adi mahimo na kong lawas. Ah. Kung gidala. Ah. Nay, Ikaw, kakita ka apa. sa kinandira.
Karon tigulang kakapunta na naghangos pod murag wa ka piog ba kay Oh. idaran na ba maghilot lahi na Ah, lahi na. Oh. Aron. Pagka magisukmat na to sa imong ko nga. Ya kumusta may imong gibati? May alivio. Sa murag wala lang yung tayo wala gihilot. Gulang na po. Tara na to. Magulang pa to ari. Pwede na lang to sa mga bata. Pero ang among gisakyan, nakatawa ko ka, ang among gisakyan sa linya nila. Yan ang anak, nahulog. Ah. Kanin na tulay-tulay daw ni. So, sa tiwasan man daw. Naghilot ato nga nagpidyo. Idala daw niya dito. Nadudong ang sa una ko daw. Kung dito sa mati. Parak nanay, parak nanay. Asa naman akong bata diri ay nagula naman ako. Nay, nay. Dere lagi kamu hilot na. Dere lagi kamu ate. Tatay. Nasi sakit ang Celia. Kanan. Kana nagkirasan sakit ang Celia. Oh. Ikaw, sa sakit nimo? Ano sa gani ka? Tira tayo. Tira. Tingog tayo. Siguro na tingog. Kaya ra? Ah, may tama-tama ra. Sakinan ko, sakinan ko, sakinan ko. Ana, dugay na siya nagmulo ana. Napay purot na siya diri ano? Diri. Sayan diri. Ano kung unsa na? Sakit pambataan. Ito na. Ay mataan na niya mag Ayo na ka. No, paningot gud ka oh. Unsa imo pahilit? Hindi raw ni bagong hayat. Oh, grabe mag-exercise mo. Ay, bebe. bukat na siya lang. Wow. Motor ko, motor. Murag yung sa kilo. Midya? Naus ko ano. Dugay po ni mga ano mo. Laylay po to. Adi. Okay, midya kilo man. Yung sa kilo bang kunan na no? May na bakit hindi mo ka? Sa una, nakaagi po kong ana-ana sa kong kilo. Ana-ana ba? Ana-ana. Ako man ni karon ko. Na lang. Nakaligo na na sila. Ay! Puro man di manawag ako. Nawag ko daan anang gabi. Ay! Ah, pwede. Ay! Dalawa number ani kanila ko. Nagtuog na lang ko pag niya diri ba? Pangusok ko sa. Panday mo na sa sauna. Ika sa basakan, pagkauman ato panday. Ato na po panta, manapalit po kuan, helicopter, na dinosaur. Oh, sa ilam lang bibi ng dinosaur. Naman kay dinosaur ko dito. Buhay panday. Ligir. Magwapong balay. Kan ko panta, Sa garas panday daw to pala. kailangan ko panda. Puro lang kuan. May mo pagwapo. May mo pagwapo. Dili lang balay. Ang panday? Oh, tinan mo na. Pareha na sa langgit eh. Ay, kayo mo. Panday ah. Kasi may trabaho anak. Ano mo? Mayuha mo Kaya trabaho. gana sa balay, puro ultimo. Balay. Dili pagwapo. Dili mataro kayo. Baon.
Isipin mo lang. Okay. Agwanta ha. Ay, mauna yung magimulo. Kasi maayo na na. Thank you, Ibig. Dito kayo gamay. Lang! Lapis? Lapis? Boom, lap, boom. Iwas kasa. Nay! Nay! Bay! Nanay! Pasagin ko ako. Nanay! Hmm. Tanawa tayo na cellphone. Mas mado, magpugatay. Atas mado dyan na. Kabasak kayo sa una. Kabasakan ko. Mas mado yung mga boss. Ito na, alas 10. Pasado na lang. Ay, nanaroon dito ang pan. Tana. Tara. Teng. Alas 10:20 na. O, gani. Ako lang ni balay, oy. Nana to kulit ko. Ako lang ni balay. Ha? Ako lang ni balay. Dara na tos balay? Ako lang ni balay, oy. Ay, oy. Yan to, nari mo gamit man. Nila lang. Kapalit ng tanan naman. Oh, Sino ba? Ah. Kanilang ako balay. Dili lang kapuyo. Na. Dili na lang daw sa pabilin. nga. Anak kay Iro. Maproblema to. Kay Iro. Kay Iro. Maproblema to mo ni. Wala naman may makaon. Wala ba'y paminti ka or ni hatong. Yari sa amin, maguna lang miting ha. Ow, ow. Nek. Di ma'am. Nay, munsa ka. Sira lang na patag-awon. Oh, dala na. Oh, ano kidagan tayo na sa Hindi ka may nam sa. Bilin lang na sa tatay. Garilyo. Bilin lang na sa tatay. Garilyo. Nay. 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 Anje. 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 Siap kayo. Hindi na kayo. Sa abdi. May lang ko. May lang. Oh. Ha? Buntag. Sabi no? Anje. Dire Anje.
pa nila ungani pag nilot. Ha? Bala pa yan sa pasamana na yun sa kapit, no? Anje! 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 Kaya rin pinakatugod ba? Na? Nag-abot mo, nag-abot mo rin. Apik na kayo siya, no? Ano? Meron luya kayo, no? Ano? Anje! Anje! Dili! Kuhan ako, J, 859. Tama na lang. Ha? 1K na. Audio pagkukuhan. 900. Sit! Sit down. Pero maabot yun na, J, ba? Abot eh. Wala mo subscribe ako mga friends sa Facebook. Naglikuan lang, sobra ko na 15,000. No? Kung subscribe ako mga YouTube. Sige lang ba? Basta permanente lang customer, no? Ang problema ko dyan natin, magkadaghan mo customer, no? Good. Nga. Ay. Sila.